what's up everyone? Welcome to my YouTube channel again. And karon mag-unboxing ko sa kuang napalit na unsa man, taglatag na pag yun. Walay lain di Boya. What's this? Boya mo ano siya? Phone. Headphone para sa cellphone, DSLR, or even sa ano, pwede ka po niya sa mga GoPro. So, before na ko sa abrihan, ako na siyang napalit sa ano, dagan niya sa online, pero ako siyang napalit sa Banyas place, gapon dani sa Near Union. Kay barato man siya dito sa Banyas. Ang iyang price is 100 dirhams dani. So kung itotal siya dana sa Pilipinas, maabot siya og 1,400. So ako siyang gipalit kay usually man kung once nga mag-vlogger kunuhay ka, dapat nagikaani. Para ang imuhang audio sa imong pag-istorya is clear siya o dali siya masabtan o sabahan. Limpyo paminahon sa video nga pag-edit. So ato balihan mo ni siya. Pwede siya usually ginagamit sa, of course, sa mga vloggers, especially sa katong mato sa outside, maglakaw-lakaw. So kailangan gid na ani magamit kay dali mo man siya ang mo-detect sa imong tingog sa gawas og magpa-clear kaayo gid sa imong tingog. So ato na siya abrihan. Ayan kay istorya eh. So mo na siya guys. Ang yan sulod. So naing ani. Ang pangalan ani niya is kuan, saan siya, mouse. Forgot the name eh. Nara. The Dead Kitten. Anong gitawag siya, Dead Kitten? Muna siya yung usually makita kana ba tong kung naay mag-vlog, naay mag-balahibo. Nara siya. Naay balahibo. Pero puti siya nga kitten, napo daan ni naay brown, napoy itong. So ang iyang use ani is muna siya ang sudanan sa. Next is kani. So muna ang mic. Muna ang mic. Asa mo to? Nara. So ang use sa aning Dead Kitten, dahil ito siya isulod. Kaya ni siya sa mic plus ang Dead Kitten. Kailangan pagdilamaan niya. So pulos ani. Ayang pulos ani is iyang i-strain, iyang salaon ang tingog. Ang iya lang i-kuan, ang iya lang i-patch up is katong duol sa iya. And katong mga additional nga mga tingog nga di na kailangan, di na niya ikuan. Di niya i-appeal sa video. So mo ni siya guys. Mo ni siya iyang pansakanan sa cellphone, audio, or sa GoPro. Kasi katawal din sarap ito. Next. Na siya sudanan pod. Okay, of course nagatagpod sila og manual. So ang paggamit. So mag-sample ta guys. Sample gid. So i-try na to. Ay na to i-try. Ito lang siyang ikuan ko. So muna siya ang pansakan sa yang Then naka-on na siya. Kailangan din siya o battery, kaya pala naani siya ay battery dani para mo andar siya. Triple A dapat ang battery. Wait lang. So muna siya usually ang ginagamit guys sa kanang itong mag-vlogger lagi, ibutang sa cellphone or ibutang sa
DSLR. Ato i-try be, isulod na to ang dead kitten sa tuang mic nga paratis makita gid ninyo. Ang naka-unique lang ani is white siya. Usually sa atong mga kakakita sa uban is black. But kani siya is white. Oh, see? Nice, no? Murag lahi, murag nice. Sama. Murag siya foam. Ay, foam gid siya. Foam. Ay, pagkatawalin siya, kakalindo. Oh, nala mo ni siya, oh. Tapos, kani yung holder mo ni siya ang pansakan sa kuan. Like sa GoPro or sa imong kuan. So, yung ani, mo ni siya. So, ang iyang price na ni guys is 100 dirhams. Kung mo siyang i-total is, mabot siya og 1,400 sa Pilipinas. Pero kung mag-order ka ani sa online, sa Amazon, sa Noon, o sa ubat pa nga online, mas less ata dadto kaysa mapalit ka. Marang mga ako na-realize. Mas less dadto. But, before ka mo-order, good ani, before ka kuha ani, be sure nga ang imong ginagamit nga mga gadgets or GoPro, DSLR is compatible ani nga magamit. Kay possible lang uban nag-order lang tapos wala gi-search una kung kuan ba siya, compatible ba siya sa imong gadgets. So masayang imong kwarta. So dapat i-search muna bago mag-order. So muna siya ang mic. Ang yung brand ani is Boya Pro Audio Series. Murag mo ni siya ang known ni siya karon sa mga online vlogger nga ginagamit. Boya, lahi-lahi siya style. See? And since nagamit man ko, I'm using GoPro 7 Silver. So nag-research ko about ato. And dili siya mo detect if wala ko'y what's this? GoPro audio adapter. So kailangan ko ani para makonect siya sa ako ang GoPro. And diretso na ko siya makonect dani. Ngani siya guys. Tadaan! Connect din ako siya sa kaninga parts sa GoPro. So muna siya guys. Again, before ta mo-order, dapat i-check muna kung compatible ba sa imong gadgets ang imong i-order nga mic or audio mic para sa imong vlogging. So, if you have questions, if you have comments, ayaw ka ulaw, just drop your comments below. Thank you and goodbye.